Nakita mo tao nga nagdag cellphone dagan diri pa daw. Wala, men. Wala ba? Diri tog di padug dagan. Hindi ka bantay man. Wala tayo rin. Uy, mauli ako nakita na ito, nag-upo-upo yun. Mau ni? Nakita na mo yun, yung tibo. Una kita di dagan. Mauli, oh. Oh, Takar mo ka, wala ang telepon. basing na sa imo. Wala po, boss. Punta mo natin, diyan nag-upo man. Wala gagupta na gun. Patay na. Wala patay na. Grabe naman yung tawanan eh. Do! Gidagan ang cellphone. Oy! Tibo siya! Hala! Yung cellphone gidagan, awa na waka. Bro, kila gawa. Hala! Kita ko na dito pa daw eh. Ha? Ato din! Teka na! Kamu tak kun cellphone eh. Bisa. Ito kan, maka murah mag-nagkot mo ha. Ang langon mati. Mas batik. Yay, paldo na na. Tingnan na. Tarong eh. Di ka tamasakpan na na. Adi tak sakpan ini. Wang to kibaw. Bantay ka na ko ha. Wang to kibaw ang tag-iya kinatawag man to. Tarong eh. Wala, umakay na kita semua. Wala naglingi-lingi jud ko. Ako nagikuha. Ya, ito na rin mga pangkurtahan rin. Oh, ato na yung ikon. Paldo taron. Paldo tani. Ibusan na dra. Tarong mo kung buwan eh. Kwarta. Mahal ra kay na ha. Oh. Mahal ra pa kay na. Dung. Oh, jaman. Ay, sana boss. Nakita mo tao nga nagdag cellphone dagan diri pa daw. Wala, men. Wala ba? Diri tog di padug dagan. Hindi ka bantay man. Wala tayo rin. Uy, mauli ako nakita na ito, nag-upo-upo yun. Mau ni? Nakita na mo yun, yung tibo. Una kita di dagan. Mauli, oh. Takar mo ka, wala ang telepon. Basing na sa imo. Wala po, boss. Wala Ha? ko. Be, nakay cellphone na Siya, kita nakita, nag-araman siya. Atong Basta tawagan, na ako Bi. kaparehas, Atong oy. tawagan, Ay, Bi. kaparehas. Kaya na, magkita naman gikaw po, yan dagang klaro, rilo, guro tugon. Uy, alam niya mo yung tiyo. Tiyog lagi. Hala, tara. Ay, Dili dagan. ba lang ko na ito, boss? Ha? Ato ba siya, boss? Siya nagkuha sa kuha. Naaman na sa imo. Naaman na sa imo. Naaman na si mo lagi. Ang kaya maghatag sa kuha. Ha? Ihatag niya sa kuha. Kay naaman na sa Hindagan. Dagan naman siya.